Hi guys, have a good day. Taod-taod na gid ko wala naka-vlog no, pero nakahigayon man so padayon ta ana tong aning pag-vlog na to. So for today's video guys, ipakita nako sa inyo kung unsa ang kanindot sa Mindanao, pero kani siya part ra ni sa Mindanao and bukid na gid kini guys. Ug ang party po ani nga vlog sa celebration sa among duol sa kinabuhi. Ug maura gid taon niya among mahatag nga gift sa iyaha kainayom-ayom ra taon and kanipod siya guys usan niya kairo dito sa among gasakan nga si Bakoko pero gikan gyapon ni siya dito sa among balay. Pasensya na kay sa kong kiwing kay mura gyud napas na diha kay way ligo-ligo kay perti katugnaw mga guys. Kabalo mo gafags kana siya, di ba? Grabe na kay naka-fogs, bugnaw na kay siya gapanitsit na gid ang hangin mo nang gibidli gikugnaong di kawa joy liko-liko. So mo ni ang nature guys, di ba? Very perfect kaayo kung giigang ka di sa syudad ug anin ka sa bukid na satisfy gyud ang imuhang kaigang ug mapulihan sa kabugnaw, di ba? O kanina guys, dugay ko na ni siya gina-vlog always. Pero dili gid kay ko pakasuroy kay ang iyahang mga yuta diri kay puro bakili. Pero nice gid kay ang ambience, especially inani nga panahon nga medyo kulob or kanang gaulan-ulan. Mag-inani gid ni siya dinhi guys. Very nice kaayo ang ambience and perminte gyud ka maka simhot sa fresh nga mga hangin ug bugnaw nga hinungaw sa gikan sa kakahuyan. Ug dinhi na gyud ang katapos sa pag voice over, ubanan na lang nato sa sound sa nature mga higala. So thank you for watching.